Hello guys. Today's vlog mukat-kat me diri sa may Fatima Heights, Sitio Masagay, Barangay Bastilongos. Usa kini ka kuan usanis mga non nga soroyanan diri sa lungsod sa Hilongos. Kining Fatima. Tawag ni sa Fatima Heights, no? Mga kuan ang gilayon gikan sa ubos. Dito sa ubos. Ang gilayon mga kuan ang gilayon ani? Mga 5 meters, no? 5 kilometers. Di pa saka pa ka. Kini di taanad og kuan ba? Di taanad og Halo. Nga di taanad bitaw mo sa kag bukid. Naggo na tuntiyan. Mag pila pa gani ka ang wa na gihangat na. Pahuway ta gamay. Tama nindot kayo ang view nami. Karon makita na mo ning kanang dagat. Kita king dagat ron. Ato kag kinamabuan gyud. Okay, nanata sa pila na ni? 2.5 kilometer. 2 kilometer. Kung kalsada ang agianan no nindot kayo. Purya buyag. Wow. What a nice view. Okay. 2.5 kilometer. Okay. Yes, sasa na talapit. Okay. Dol-dol na lang yan. Yay! Uy, wat namang cross, naputol man. Okay guys. Muni karon, muni siya. Kita ninyo ang nindot kaayo nga pwede ni dinhi ani held ang kasal kasal bunyag naman ni say kuan diri naman ni say kapilya. Ako partner ito layo. Layo na pa mga wala lang. Gila kami metros. Kulo ka kilometro na lang. Layo ara tulo kami kilometro eh. Mga 1 kilometer na lang. Okay. Kung mga balay, makita ninyo kung musaka mo dire, ang mga balay mo na makita ninyo. Dahil ang mga balay gagmay. Muna siya ang dito, muna dito sa lungsod na gito siya. Makita na ninyo, makita na to deres kinutumyan. Okay ko kayo. Oy. Hello. Muna kong partner. Nga
klaro ikasabot. Siya yung kamera, nahod sa naman ako, hinod yung kamera, hinod ade. Oh, nagyambing ilong. Yambing ilong. Oh, kana dito, kana desa dai, kana diha, kana gikan anak padong diri. Dagat na siya. Inyo makita dito mo na siya dagat. Makita sayo, sibog tagamay. Kana unya kanang yelo na diha mo nay pasakan. Okay, tas okay, hingabot na gid mi diri sa sitio Masagay Fatima. Diin haskang ninduta na nagyud mis pinakatuktok nga bahin sa among destinasyon. Og mao kini ang ilang chapel sa sitio Masagay Fatima Chapel. Mao ni diri ang nay magkasal ari diri held. Unya na sila'y misa kada kada Domingo. Ana nila ni maghanay may misa la diri. Unya mo ni siya nagpalibot, makita ninyo haskang ninduta kaayo ang view. Nagitas pinakataas. No, pinakahabog. Unya to makita nato na diha sa kinatumyan kanang makita nimo ang sa Bohol. Bukid sa Bohol makita. Kato, bukid sa Bohol. Oh, kana dagat na diha. Kana siya kana. Oh, kanang na straight diha, kana na straight ana. Mana dagat na siya diha. Unya kanang gagmay but maklaro bas kamera. Nay makita nimo nga blue nga murag bukid sa Bohol. Munay part sa Bohol diha nga lugar. Unya kini mo na si pinakadako nga cross diri sa una, inigsaka nimo naa na say cross, nagbuntaog nga cross pertig yung taasa. Unya pag bagyo nga Odette, diha na mga higala kasugbo, diha na siya na putol, no, naputol kay wa magyoy kuan sa diri, wa magyoy kanang salipod pertigong hawana. Oh, unya kanang dapita dia mga higala kanang nay nag-aaso, kung makita ninyo muna na part dia sa Kangiras o tumoy kato dito daghang mga balay. Muna dito ang barangay Tabunok, kato dito dapit kini ang bus kanang Tabunok, kini diri ang Kangiras. Unya mo ni siya guys, ang mga nindot kayo nga grass maigi pag-atiman, nindot kayo suruyan. Kung ganahan mo musuroy dire na managkot sad sa Fatima, dinhilang mo mga higala pertig yung haya-haya. Karon kay timing kayo ang paglaag na mo dire pagsuroy kay nindot kayo ang panahon. Oh, wagay ka kuan, wagay ka init-init. Ang akong partner nalingaw nag ligid-ligid. Oh, time check mga higala alas 12, pero perting landunga. Oh, alas 12:30 ang takna sa kaudtohon. Kung dili pa ni murag lugdong ang panahon, pitig yung inita diri napita. Okay, mo ni siyang view. Mo ni atong view makita unya sa sunod na to nga kuhaan og video mga higala adto na punta sa dako kayo nga kanang estatwa sa Birhen sa Fatima. Diin na naay duha ka bata nga naghangad diha niya pod. Unay usapon nga tourist spot dire. O di suroyanan ni dire mga higala. Sige, sa next na pod. Daghan salamat. Bye-bye. Hello guys. Hello Kasugbo. Hello Kalitinyo. Hello sa tanan. Hala ka Tatay Tiroy. Yay! This is my
partner nga sa puton kayo Dragon Balls. Yes, ato sa kadong edisyon mga higala, lain na pod ning view pero mo ni sumpay kaganiha sa atong pag-live. Sa atong gikuhaan og oh niya. Dana ta mga higala sa usa sa mga kanang suroyanan diri sa Barangay Basilongos. O niya with my partner in crime. O niya ari na ta diri sa may kuan kanang makita na to ang Birhen sa Fatima. No? Dako kayong istatwa ba? Ata diri suroy-suroy ka na ng kabukiran. Sa kabukiran. Ah. Mingaw kay dire unya mangita mi bayabas on. Nya kung kalibangon kani ngita og kalibangan pod. Daghan kay mga amursiko. Kaila ba mo amursiko? Kaila ka amursiko? Amursiko mo ni amursiko. Kana amursiko na. Mamilit ni sa Kasunis. So no amilit. Mao na mga higala o ang dako kaayong rebulto ni Birhen sa Fatima. Dino sa nis mga suroyanan diri sa Sitio Masagay, Barangay Basilongos, Leyte. O sa nis mga suroyanan diri nga ilado sad ni mga higala diri sa lungsod sa Hilongos. O niya ang mga kanakaibaw gyud diri dapita, musuri gyud sila kay tungod sa kanindot gyud mga higala. Pinakauna nga tourist spot among giari. Unya sunod ani ato na po mislain mangita na sad meron. Yes, mao na mga higala kana. Monang Birhen sa Fatima. Muni ang usa sa kauban sa tulo ka bata sa unang panahon. Wa ko kaila sa wa ko nakaila aning sa laki kinsa to, pero murag na ay sa babae murag si Lucia. No? Sorry kayo mga higala, mga guys, sorry kayo kay ako nailan si Birhen sa Fatima gyud akong nailan. Kinahanglan pa na kong i-search ni kinsay mga kanang kini mga bata nga nakakita ni Fatima dito sa mga pila na katuigan ng mga nanglabay. Kini kaila ko ani. Kini. Kaila ko anak niya. Muna si Birhen sa Fatima diri sa Sitio Masagay, Hilongos, Leyte. Mao ni siya mga higala usas mga tourist attraction. Atong ko na kung kalo para klaro kayo ang atong buhok nga nidaghan kay tanan. Ayaw bugali na. Wow! Okay. Onya mo transfer tas lain nga cellphone kay reklamo tong akong partner kay kalubaton ko niya cellphone. Daghang salamat, daghang salamat. Na diri ang ilang bahay ni Alan. Asa ta dito? Diretso. Diretso? Oo. Ra. Mata dito liga. Ini sila balik.
Ayan, anak. Murag ka mo. Tubig rin. Tapos pikas bukid. Nako, limis muna rin dapat ako. Terus bilit tayo kay makro. Bato. Yes! Kabilag! Oh, bagi pa. Bilit. Uy, dili man ni makro. Ilang kubal ni ba? Wala kita sagi. Ako na nang i-stop.